Gidunggab patay ang usa ka Dolores Silosia, residente sa Purok 7-A, Santo Rosario Chapel, Nograles Gym, Bukana, Barangay 76-A, Davao City. Suspect sa krimen ang iyang kaugalingon nga anak nga si Divine Silosia Lim, 38 anyos, nga usa ka lesbian. Pasado las 5 sa hapon kagahapon, Agosto 6. Subay sa report sa kapulisan, nakainom ang inahan nga si Dolores nga miabot sa balay sa live-in partner sa iyang anak nga si Newlyn Llames, 35 anyos, aron maningil unta ug bayad sa ilang bil sa tubig nga misangko na hinuon sa lalis ug pagpanunggab. Alleged, nakainom daw niyang mama, sir, while nagsingil ato kulang sa bayad sa bill sa tubig. Tapos mo itong nagkalalis sila kay nakainom po lagi, sir. Tapos naabot ng suspect. Mo ni iyang gihusay, kani iyang mama o kani iyang kalibiin. Wala man niya madala og husay ning duha, sir. Mao to nasapot siguro ni suspect nato, sir. Ikaw sa kutsilyo yang yung gabi ang mama, sir, sa makadagang higayon ko. Nadala pa sa Southern Philippines Medical Center kun SPMC ang biktima pero gideklara kining dead upon arrival. Sa gilusad nga hot pursuit operation sa San Pedro Police Station, nadakpan ang suspect pasado alas 11 kagabi kinsa daling misibat human sa krimen. Kasong parricide ang atubangon sa dinakpan nga si Divine. Nag-answer na po, sir, no, sa Davao City Police Officer kung nga mga incident ganito, istoryahan lang siguro sa bugnaw na paagi, kung na may reklamo mo sa gusa, pwede patawag natin sa barangay, kaya kung hindi sila magkakitol, sir, kung sila lang duha or any member sa family, pwede sila magkakitol sa barangay, sir, para gusto na ay makaka-detail sa ilang problema, sir, para hindi na mo resulta nga sa pagpatay po, sir, sa ilang katao, sir. Samtang nadakpan sab sa mga pulis sa Tubok Police Station kagabi Agosto 6, si Joel Castillones Francisco, 30 anyos nga residente sa Purok 15, Sitio Mahayahay, Barangay Tubok, District Davao City. Kinsa suspect sa pagpanunggab sa biktima nga si Kevin Roy Pitalcorin Kimbo, 19 anyos nga residente usab sa naisgutang lugar. Subay sa report, naglingkod ang biktima atubangan sa ilang balay alas 9:55 kagabi. Dihang milabay ang suspect nga si Joel ug kalit na lang gidunggab ang biktima sa walay pagduduha ug naigo sa bukton o gidala dayon sa ospital. Kasong frustrated homicide ang posibleng atubangon sa suspect. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.